Palawan to Lagindingan. Diara Lagindingan kay dool ra pag sa Cagayan na layo naman taas ang video ani. Banay na sad may sa mong laan na dalan. Coast Guard. Okay. Ay, katong sayari. Another yung ano, Sea Breeze Resort. Oh guys, oh. Aon dalan tag 3 lanes na. Tag 3 lanes each. Suki managan ng mga kuandre guys, mga
Pero sa una guys, karon na nag 2 lanes each na. Nag-drive sa una. Eskwelahan. Tubigan Elementary School. Napang to tong tubig ko ganina ba? Ano to? Dere sa barangay Tubigan guys, mao na located ang mga mga beaches. Na pare ano yun? Na beach dere yo, Hapitanan. Hapitanan. Tapos dere sa Hapitanan na dere. Kuan sila tapad ni sila sa Blue Sand. Tara guys, ang Hapitanan Beach. Tara. Kapitanan, ubusan dia. Oh, nagtapad na sila. Ang but pasabot daw ng Hapitanan. Happy daw tanan. Tara. Na yun, doon Don Arc. Tara, Don Arc. White Beach Resort. Yeah. Usap na. Oh, tsada nung liki ba? Naiuntok sa'yo. Balik na yun. Balik media Don Arc guys. Daya, Maligo Isidro. Naraw Isidro Beach. Oh, nana sila yung logo. Tanay lang yung logo. Tsada na kayo. Isidro Beach na raw. O ang beach sa Initaw. Nara. Boracay in Mindanao title. Okay. Now ang video niya. Okay, back on the road. Oo naman yun, lasang man eh. Oo naman eh. Magani, nasaan lang. Makasulod yun. Oh, Magkaya nga, di ba? Birthday ko. magbikil man tang area dito. Nanami sa kuan guys, Libertad. Initaw Libertad. Reduce speed 30 kph pero grabe kusog yung managa ng natri. Naman diyo. Pero magbikil. Saman. Nata? Yun na lang. Hindi naman sila. Pero ikan mo. Taro. Dili na lang. Yun na lang. Bikil ba? Bigil na to. Na guys, oh, lasang oh. Yeah. Next time na lang may atos kuan guys, lasang kay murag medyo kuan ni naka-formal man karon basig dili daw atot sa lasang. Tara guys. Medyo nanata sa kuan Libertad, oh, Municipality of Libertad. Tara. Okay baba mo dia guys, tanaw sa mong video. Kan kani chika-chika na. Restaurant ang video. Unsa man imong maka-istorya sa kuan? Okay na, pero ikapoy ko. Ikapoy ko, pila ka to ka steps ang isa ka, ano. Loob ko. Ako tuod, kagurong. Si Resort. Ay sa interrupt sa si Resort. Gikan dai mi sa Elson's Peak. So kani siya nga video og sa Elson's Peak. Same day ra ni pero i-separate lang namo aron daghan ma-shoot nga video ba. Okay, pagdagdag na. Okay, maot na.
Nagibatan ako, 10 minutes. Wow. Grabe ka siya. Lungkot lagi ka. Tara guys, lumas yun guys. Wala di ako. Lumas yun. Nadi ang mansion ni Mark. Nadya, mansion nga inangkon. Ha? Lalawa. Check ninyo nara. Okay? Tara, balik tas dalan. Kinuol na ta sa Lagindingan. Tara. Tsada kayo. Dire padulong kuan guys, airport. Airport? Airport. Tara, Airport. airport. Bantayan na na eh. Kuan. Tara guys. Panagan. Tara. Tara. Ito din lagi gani. Welcome to Lagindingan. Tara. Tara. Tama. Okay? Bye. Ayos na. And I think dire ra may tama na ni nga video guys. If ganahan mo mutan ako sa among mga videos, please like and subscribe to our channel